Magandang gabi, Exxon. Welcome, second day, second night, sa night of fire. Upat ni kagabi eh. Huwag sa dihang makahuman ka ni upat kagabi eh. Kay balo ko nga, makahimo na ka sa ipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. So tonight, katong diri kagabi eh, mo singgit o gamin. No, kagabi eh. Na ministeryohan ta about a life, a holy life. Usa ka balaan nga kinabuhi. Kuing kag balaan nga kinabuhi, dili ka nang imong saya taas kayo, imong buhok taas kayo, wa kay aritis, wa kay makeup. Gawas nun kay na nga pagpakita sa usa ka pagportray sa usa ka tawo nga balaan. Naisgutan kagabi nga ang pagkabalaan is to separate yun atong kaugalingon. Ang pagkabalaan, maoy pagkinabuhi diha kang Kristo pag sa kahayag ni Kristo. Okay? At kita manggod ang panudlanan sa Diyos. So, ingon nga ang Diyos balaan, matakdan punta. Matakdan punta. O kagabi, nagministeryo ang Espiritu sa Ginoo, sa Pasaylo, no nga, ang unang yung target sa kaaway nato is our mind. Atong una-una, sa diyang makapture niya to ni atong una-una, o resulta na dayo ni og binuhatan. So kagabi eh, nahinluan ta sa atong mga una-una ang gadautan, hugaw, bastos nga una-una, una-una punos kahadlo, kabalaka, mga una-una nga diskurahe, no, na ministeryuhan ta. O I know, karong gabi una, panata ka nang na, nalimta na nato o nabuhian nato ang mga butang nakahimo natong na-disable sa niaging mga tuig sa atong kinabuhi. Wala ta maka-function, wala ta mahimong magamit. Tungod kay dunay problema ta, dili ang problema ang Dios, ang punudlanan, dunay problema. So karong gabi una, ni ako, aron mapadayon, ma-maintain nato. Inangin mong tapad, maintenance. Kini masakiton, kung taga-agtambal, kung niya tagaan o ginog maintenance, kung di na niya buhaton, lagmit, mansa, mabalik or madisgrasya siya. Labi na ka ng gitawa o sakit ng high blood, na kinalag maintenance, no, hantod na gina, lifetime maintenance. Kanang sa diabetic, lifetime maintenance. Sa ato pong kinabuhi, nakinanglan po tag maintenance. Espirituhanong kinabuhi, unsay binisayaan ng maintenance, kanabang mapadayunon ba? Nga buhaton. Tungod kay kung padayunon ng buhaton, ang resulta, benepisyo nimo, o benepisyo po sa mga tao sa imong panimalay, sa imong iglesia, o sa palibot. Magiskot ko karon about a life of worship. Kinabuhi nga masimbahon. Hallelujah. Usa sa mga nag-sustain ako nga nakapabilin ko sa akong Christian life nga duol sa Diyos. Lai mang nagpabilin ka pero naglayo ka ba? Nagpabilin kong duol, suod sa Diyos. Mao kining kinabuhi sa pagsimba. Usa ni sa pagkinabuhi nga giugmad ko sa Dios. Usa ni kapag kinabuhi nga wala nako ni siya nabuhat kanang natun-an sa simbahan diin ko nagtigom kundi nakatunan ni nako sa akong pakigdugtong sa Dios. Pinagi sa espiritu sa Dios. Gitudluan ko niya unsaon pagduol sa presensya sa Dios. Og ako ning way back 1983 nga nakaila ko sa Ginoo. One night nagstorya ko sa Ginoo. Dayon dunay kanta nga gitudlo sa ko ha, natudluan ko usa ka kanta. Unsa nang gikanta nako ning kanta? Gidala ko sa espiritu, giganay ko sa espiritu sa Ginoo in the presence of God. Og dito nagsugod
ang akong pagkikinabuhi diha sa kinabuhi nga masimbahon. Ug nakita nako kung wala ni maugmad sa akong kinabuhi, kung wala ni mahimong na-maintain nako sa akong relasyon sa Dios, wala ko karon nagtindog sa inyong atubangan. I credit ani nga area sa akong life nga giugmad ko sa Ginoo, or aning dapita nahimo kong addicted sa Ginoo diya sa pagsimba. Tugay nakita nako ang dako kaing resulta. Maintenance from 1983 until now. Imagine ka 2017. Wala nako ma-experience ang gitawag og backsliding nga kasinatian or pagkabugnaw diya sa Ginoo. Tungod kay importante di ay kaayo ang kinabuhi nga naugmad sa pagka masimbahon. Mga igsoon, unsa di ay ning pagsimba? Dek, sige naman kita kadungog. Ni atakay magsimba. Nagtigom ta, una na tong gibuhat, is pagsimba. Okay. So karong gabi una, akong prayer nga sa diyang imo ning madunggan, makatch ni nimo, aron makita nimo, kani akong gitestimonyo nimo, masinati ko ni nimo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Amen ba? Let's pray, Lord. I pray for the anointing of your word. Anointing sa matagdalunggan, matagunauna, matagkasing-kasing, makadawat. This is not another preaching, Lord. But pagpahinundo na mo, or pag-ukay na mo, kung kining area sa mong kinabuhi, wala gihapon na mo, ni siya sudli, Ginoo. Karong gabi yun na, Lord, dili mi magpabilin nga tulog ani nga area sa mong life, kundi magpapukaw minimo, Ginoo. To kay aning dapita, Lord, daghang kaing resulta mahitabo sa mong personal kinabuhi, sa palibot na mo sa mong panimalay, bisan pa sa simbahan or sa iglesia diin minimo, gihimong kapartis o sabusa. O Lord, magamit po mi sa gawa sa mga tao o pakailakan mo. Bless our hearts tonight, God. In Jesus' name, amen. Walay cellphone, please. No? Walay mag-ukay sa ilang Facebook. Ayaw pag kuani ka ng kuani ang espiritu sa Ginoo tonight. No? Tungod kay, this is a holy place because naa ang holy God. Amen? Kung naagani ang presensya sa Ginoo, kanang dapita, gibalaan sa Ginoo. So ayaw pagdula-dulae ang imong pagsulod dire tungod kay mamiss nimo ang panalangin sa Ginoo. Okay. Worship is reverent honor. Reverent pagtahod o pasidungog nga ihatag nimo sa Dios. Kung kag reverent honor nga imong ihatag sa Dios or any object regarded as sacred. Ang kwan po di ay, ang worship is a formal ceremony. Ang seremonya, tawag na to, nga naghatag og pasidungog, pagtahod sa usaka persona. Now, nakabaluta, ang atong Dios, espiritu. Dili makita. Magpasalamat lang ta nga na-record sa Bible, nga dihay panahon sa generation sa kalibutan nga ang Dios nagpakatawo, misulod siya sa lawas sa tawo, apan human siya nabanhaw gikan sa patay sa kamatayon, nabanhaw siya miadto sa langit og espiritu na ang Dios karon. Wala na siya lawas, butang nato diri sa kalibutan, wala na ang nagmanifest diri, spirit na, dili makita, dili mahikap, pero presente. Amen ba? Angay ba siya palakpak tonight? Hallelujah. Now, sa dinang niya ni Jesus din sa kalibutan, nadungga na yun ni nato, sa book of John chapter 4. Sa dinang niya sa kalibutan, ang mga tao lahi-lahi paagi sa pagsimba. Lahi-lahi sila,
sila mo ni among klase pagsimba mo ni among pagsimba pero unsay sulti ni Jesus sa diyan ani siya sa kalibutan ingon siya but the time is coming John chapter 4 verse 25 23 to 24 but the time is coming indeed is here now tamabot ang panahon apan sa pagkatinuod ni ana ang panahon when true worshipers nga ang tinuod nga magsisimba will worship the Father in spirit and in truth. Musimba sa Amahan sa Espiritu Gamaturan. Ang paminawa, and the Father is looking. The Father is looking. Nangita siya. Looking for those who will worship Him that way. Nangita siya. Ug magsisimba nga musimba niya anang paagiha. Unsay paagi? Sa spirit. For God is spirit, so those who worship Him must worship in spirit and in truth. Kay espiritu man ang Dios. Kay ngon man tong mga tawo sa ang panahon nga kami magsimba dito man sa bukid o kami pagsimba tungod sa Jerusalem. Pero ngon si Jesus, karon ang panahon na kailangan makabalo mo nangita ang Diyos o magsisimba nga tinuod. So makita na to, nga sa atong palibot, sa tibok kalibutan, daghang nagsimba. Diba? Manulod o Biyernes, manulod o Sabado, manulod o Domingo. Pero nag-ingon ng Biblia, doon na gipangita ang Diyos. Nangita siya ang mga tao nga magsimba niya sa Espiritu o kamatuoran. Magpasalamat jud ko sa Ginoo nga gitudloan ko niya, gitudloan ta niya kini nga klase sa pagsimba tungod kay mauni klase sa pagsimba nga makapahimuot sa Dios. Kami ang kusayang di ay kaayo ang amo pagsimba kauban sa kong mama sa una alas 5 sa kadlawon dayon mag usa ka oras may magsimba, din pauli na mo, wala na itabo na mo, mura pila to katuig na mo, balik-balik, nga dili di ay nalipay ang Diyos sa klase sa pagsimba. Kung magsimba na malang gani, kanang tinuod. Nabi ko sa'yo mo, karong gabi yun, ka, pastora, tinuod na ba din nga akong pagsimba ron? Tinuod na ba ka ni? Huh? Tinuod magyul, kung tinuod ni, nganong di man ato, tinuod on! Ano may pangutana? Kung kabalo ka nga tinuod, nganong di ni mo tinudon? Kaya kung kabalo ka nga tinuod, di kitininuod ni mo, makita ni mo ang epekto, ang resulta ni ana. Kaya ang tinuod na magunay resulta. Amen ba? Okay. So mga eksyon ko diya sa Ginoo, kanidi ang pagsimba sa Espiritu, dili kayo ni bisakinsa lang. Di lang kayo ni bisakinsa lang. Kinsa di ay ang mga tao nga gipuy-an sa Espiritu sa Diyos. Mungutan ako ni mo, kinsa man yung mga tao nga gipuy-an sa Espiritu sa Diyos? Kinsa man eh, matingog ko no kung ikaw ba na. Kinsa gipuy-an sa Espiritu sa Diyos? Ang mga tao nga midawat, ang mga tao nga mi. Kung sa to, kanang di lang kay midawat kung dili, mi hinulsol. Ang mga tao nga nakamituo, naghinulsol, midawat kang Kristo nga ginugmanduluwas, maunay mga tao nga gipuy-an sa Espiritu sa Diyos. Now, dili di ay ang tao makasimba sa Diyos diha sa Espiritu kamaturan kung wala siya kabaton sa Espiritu sa Diyos. God is Spirit, unya ikaw, kalibutan nun, mag-abot ba mo? Dili. Kung muduol ka, tinawanon ka, muduol ka sa Diyos na Espiritu, di yun na sila mag, wala yun na sila kabagay. But when you have the Spirit of God, and God is Spirit, doon ay connection diha sa worship. Amen ba mga igsaan? So, mingon ko sa imong karong gabi una, kung imong gihinulsulan, imong karaang kinabuhi, kay naamay ni dawat pero wala gyud mo biya sa iyang karaan. Gitagaan ta og pinsay la Sunday kinahanglan biyaan unless you repent.
Turn from your wicked way. Biyaan imong karaang kinabuhi. Ug mo follow ka sa paagi sa Dios. Haya pang espiritu tinuod na nagpuyo sa imong sulod. Ug kay ang espiritu nagpuyo sa imong sulod, you have the presence of God in you. Naani mo ang presensya sa Dios. Dili ba ka ma-amaze ana? Nga ikaw nagdala-dala ron sa presensya sa Dios. Igsoon ko diya sa Ginoo. Ang presensya sa Dios nga naa sa kinabuhi sa tao nga midawat kay Kristo, misurrender sa engkarang kinabuhi ug nagsunod kang Kristo, mga igsoon, the presence of God is the solution of all the stress. Ang presensya sa Dios mauni siya'y tubag sa tanang kakapoy, tubag sa tanang kalaay, tubag sa dang discouragement, tanang hugaw sa sulod. Almost everything, ang solution mao ang presence ni God sa kinabuhi sa tao. Paminaw lang pag-ayo para madawat nimo imong portion tonight. Aron mausab imong pangunahuna karon ug imong hatagag importansya ang imong kinabuhi diha sa presensya sa Dios. Nganong importante man nga makabaluta, nga nakabatunta sa presensya sa Dios, importante kay na aron dili mahimong atong kinabuhi, mahimong masaya-saya ning kalibutan na we are bringing nagbigbita sa presence ni Lord karon. Okay. Nganong importante mga igsoon nga ang tuning himuong kanang i-value na to, tagaan na to, bili, higugmao na to ang presence ni Lord. Ngano man, tungod kay ang presensya sa Dios, mao kini ang paghigugma sa Dios. Presence of God is loving God. Ang presensya sa Dios is intimacy with God. Pakigsuod sa Dios. Ug ikaduha, ang kanang presensya sa Dios mao nay sekreto sa pagtubo nimo spiritually. Ug sa pagpamuhat nimo sa buluhaton sa Dios. Sadang mutubo ka igsoon sa kinabuhi sa pagsimba. Okay, ato pa mo ba ako naman mong suwayan karon sa unsa inaitabo sa Old Testament. Sa ato pa ako ang nagdala sa presensya sa Dios. Okay, ako man ang nagdala sa presensya sa Dios. Ako ang gamiton sa Dios para makasimba niya. Amen ba? Makasimba kaniya sa espiritu kamaturan. Ug kabalo ka, ang presensya sa Dios diha lamang masinati lang nato. Nagdala man tas presensya sa Dios. Kano sa nato ma-experience ganiya ang Dios atong sulod when we come to worship him. Kuming ka nga, naman akong presensya sa Ginoo, pero wala nimo gamita imong kaugalingon para masimba siya. Di gyud nimo ma-feel ang iyang presence. Sa to pa, ang paagi nga mabati nato ang presence ni Lord is pagsimba. Pagsimba. Ang pagsimba, nag-apply ka na to sa pultahan aron ta maka-experience sa presence ni Lord. Kinsay naka-experience na sa presence ni Lord? Saan ko ng presensya sa Ginoo? Ay, gusto ko mo sinati, anak. Kadili pwede nga, sige lang kagadungo o presensya sa Ginoo, pero wala yung kakabati kung sa'y presensya sa Ginoo. Muna kasagara sa Kristohanon, nga dili makabati sa presensya sa Ginoo, mura lang o wala lang na imong Kristohanon. Kaya ang presensya sa Dios, mga igsoon, kaya ang worship, nag-abli sa dalan ka na to, nga makaduulta o makabati ta sa presensya sa Dios, aron ang presensya sa Dios makapamuhat sa atong kinabuhi. Doon na siya'y mabuhat sa atong kinabuhi. Ko, ang worship di ay is sweet to God. Tamis na tubangan sa Ginoo. Ang worship is a strong passion for the presence of God. Kaning pagsimba, usani siya ka ligon nga or kanang hilabihan nga gugma sa pagsulod sa presensya sa Dios. Mauni ang worship is loving God and honoring God. Pag ila kaniya,
So gi-encourage ta, gidasig ta nga muduol ta sa presensya sa Dios, mo-mo-mo-simba ta sa Dios. Tungod kay musimba ta sa presensya sa Dios in worship. Psalms 100 verse 100 verse 2. Psalms 100 verse 2. Worship the Lord with gladness. Come before him singing with joy. Simba ang Ginoo nga malipayon. Duol kaniya uban ang pag-awit nga malipayon. Psalms 95 verse 6. Come, let us worship and bow down. Dali, mga nita, musimba ta. Worship and bow down, muluhod. Let us kneel before the Lord our Maker. Atong muluhod ta sa atong Ginoo nga atong magbubuhat. Kinsa may makahimo aning butanga, ikaw nga nakabaton sa Espiritu sa Diyos. Privilege ni sa mata ko sa kananto. Mga igsoon, ang pagigugma sa presensya sa Diyos is loving to worship God. Ang pagigugma sa presensya sa Diyos, muna yung pagigugma sa pagsimba. Kanina yung pagsimba, mag-abli ka na to sa atong koneksyon sa Diyos. Ang worship open us to connect sa Espiritu sa Diyos. Kung sa may gigamit na to, sa dihang mudulta sa presensya sa Ginoo, we come before the presence of God with singing. Kabalo ba ka sa epekto sa kanta? Hadako kayo eh. Songs, ingon pa itong mga sultian sa kwan, ang awit, mauna siya ang lingwahe sa alam. The language of the soul. Sa to pa, ang tao, maka-express siya, makabugas siya sa iyang gibati, pinagi sa kanta. Kabalo ka sa kalibutan, kung ang tao, susaydal ang iyang kinabuhi, mukanta siya mga kanta nga panghikog. Kung nakaagi siya, gibulagan, gikaliwa, mugawas mo na sa iyang kanta, mag-write na siya kanta, kaya ang i-express ang iyang kibati, ang soul, ang kalag mo na yung mibati, iyang nang express. At di, sa sama usang higayon, ang atong kanta, nag-express po ni sa atong paghigugma sa Diyos. Ang atong kalag, mibati sa atong giawit, kung kinsa ang Diyos sa diyang muduol ta niya. Ang awit, gihimo lang na siyang pultahan aron ang atong ang espiritu na sa sulod na to makakonect sa espiritu sa Diyos. And that's worship. Musulod, gani ka diri igsoon, ug walay connection nimo, wa gyud ka kasimba. Muuli gyud ka, way nahitabo nimo. Kaya ang simba mo connect na sa Espiritu sa Diyos nga nanimo, sa Espiritu nga naa sa atong taliwala. And that is connection, avenue, kapultahan. Aron atong mapasidunggan ang Diyos nga mo ay atong magbubuhat. Mga igsoon ko diyan sa Ginoo, si David was man called after God's own heart. Si David, usa ka tawo nga ang iyahang ang iyang marka sa iyang kinabuhi, ang iyang kasing-kasing nagukod sa kasing-kasing sa Diyos. Ingkag nagukod, nakabalo siya unsay makapalipay sa Diyos. Nakabalo siya unsay kiliti sa Diyos. Kaya maripay ba ang Diyos ba? So, unsa man iyang tungod kay kabalo siya, unsay makapalipay sa Diyos, unsay makakuan sa Ginoo, maka-honor sa Ginoo, iyang gibuhat, kabalo ka sa iyang pagka-king. Ah, wala niya lang tawa pa kung sa iyang posisyon sa iyang panahon. But ang iyang gi-express niya, munang ingon ang Bible, David has a heart after God's own heart. Nga nung gingan lang siya, because David loves the presence of God. Pagka si David, pwede na siya, ingon siya, mas maayo pa
usa ka adlaw sa balay sa Dios kaysa usa ka bulan sa Boracay. Hello? Mas maayo pa magpuyo ko usa ka oras sa presensya sa Dios kaysa muadto ko sa dakak usa ka semana. David loves the presence of God. Ug si David usa ka magsisimba. Dakang kayo sinulat sa Book of Psalms. Panahon nga doon siya'y problema, magsimba siya kauban sa iyang problema. Panahon nga malipayon siya, nagsimba siya sa Ginoo kauban ang iyang kasadya. Anything nga nasa ang sulod, iyang iduol sa Ginoo. True songs, true psalms, gi-express niya iyang kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Si David, bisan siya hari, siya ang mga tao may ilan niya. But ang quality na David, nga giganahan kayo ang Diyos, David was a worshiper. Ganahan kay siya. He loves the presence of God. Thank you, Lord. Unang sayang panahon, before siya naimong king, kadagkang kay mapildi ang mga Hudiyo kay Israelites, gubaton sila, ilugon ang ilang teritoryo. Ang presence sa Ginoo sa Old Testament, gibutang pa sa ark. Katabi ng dayungan ron. Prosesyon. Sa daang tugon, ang presensya sa Diyos, bot pa sa bot, secluded rin siya sa usaka. Saan ni pagulagway ang ark ani? Katabi ng dayungan, nakita mo nagdayong Santo Niño o Santo Nila? Yung nana, na karo. Oh. Mauna sa una, ang sudlanan sa presensya sa Dios. Karon, kung mapildi gani ang katawan sa Ginoo, ilugon din nila ang ark. Kay katong ark symbolizes the presence of God sa taliwala sa iyong katawan. Kung naato, protektado sila. So, kung makasala sila, sa tupa, makasala sila, tubangan sa Ginoo, dili mo dapig ang Ginoo sila, mapildi sila. Ang presensya, ang arka, ala, ikaw na rin, bisang asalang ibalhin nila. Pagka king ni David, kabalo siya sa value, sa presence ni Lord. E siya, dili pwede. Di pwedeng ang presensya sa Ginoo, diharaan na napita. Ang akong aim, the presence of God, dalhon ako sa city of David, sa Jerusalem. Muna yung target. Sa himuan ako siya, dito, nindot kayo ng butanganan, ang presence sa Ginoo. So, naglaro na siya, primero. E siya, sige, ato na ng dalon. So, unsa ilang gibuhat? Ang presensya sa Ginoo, gidayungan. Ang wala gidayungan. Gibutang og kanang dunay na guyod, karatela. Giguyod og baka. Mo'y nagdala. Sa ito pa, ang baka mo'y naadiha ang presensya sa Ginoo, gisulod og ark, gisulod og sudlanan. Ang baka mo'y naguyod. Karon kay, natapiklaw man ang baka. Sa kilid na may nagsagang dire. Pagtapik lang, may zone. Katong na sa kilid nga nakatouch. Nakatouch lang. Ah, mamina, kuwana na. Nakatandog ragyod sa butanganan, sa presensya sa Ginoo. Patay diritso. Dili takos. Patay diritso, anak. So, yung si damit. Uy, nasuko ang Ginoo. Sa dili na pwede. Di na to ni siya ilahos. Kaya wala mo angay ang Ginoo, ngayong presensya, ang gadala, baka, ang gadayong. Isa din lang ni pwede. So, ingon siya, ako saning ibilin? Isa na ito ni ilahos? Gibilin niya sa balay ni Obed-Edom. Nga nung dito man niya gibilin? Tungo kay si Obed-Edom loves the presence of God. Hoy, dili aksidente nga siya gibinlan ni David. Tukay si Obed-Edom nahigog mapod sa presensya sa Diyos. So, tulo ka bulan. Dito nagpuyong ang ark, the presence of God. O ang Bible nagingon, nga igsoon, grabe. Grabe ang nahitabo dito. Ingon siya, pagkahuman dito, may igsoon, gabi, gipanalanginan pag-ayos sa Ginoo si Obed-Edom.
Imagine ka, nung po yung presensya sa Ginoo. Ipanalanginan siya, ipanalanginan niya iyang mga anak, iyang mga hayupan, ipanalanginan. Pagtanaw ni David, oh no! Dili pwede nga si Bid-idungra ang maka-experience ani. Di na si Bid-idungra ang makahimo sa pag-sinati aning kadagaya kay na ang presensya sa Dios niya sa ilang balay. Ato ni ipustro. Sige, ato yun yung dalon dito sa Jerusalem para ang tanan makasinati o makakuan sa presensya sa Ginoo. So kung basahon diri sa 1 Chronicles 15:25 to 28, na in English man eh, sige lang, kay Bisayaon, then David and the elders of Israel and the generals of the army went to the house of Obed-Edom to bring the Ark of the Lord's Covenant up to Jerusalem with a great celebration. Hindi siya humana. Kami na po na, ato na ni ipustro, dalo na to si Jerusalem. So tanan army, sa pa, iyang mga generals, iyang mga elders sa Israel, o makita nimo giunsa pag-honor ni David ang presence ni Lord. Kita nimo diri with a great celebration para mabalin ang presensya sa Ginoo. And because God was clearly helping the Levites as they carried the Ark of the Lord's Covenant, they sacrificed 7 bulls and 7 rams. Grabe ang ilang gihalad. 7 baka, 7 rams. David was dressed in a robe of fine linen. Nagsuot siya og sanina nga pangsimba. Yung robe, fine linen, nindot iyang biste. Dayon, as were the Levites who carried the ark. Grabe iyang respect sa presence ni Lord. Ang ilang mga kauban po, ang ilang mga biste, halang dun po. Tugay ang Dios nga ilang i-carry, ilang dalon sa Jerusalem, halang dun. And also the singers, ang mga manganganta, and Kenania, the choir leader, po ilang abiste. And David was also wearing a priestly garment. Nagsuot po siya sa nina nga parianon nga sanina sa ilang panahon. So all the Israelites brought up the Ark of the Lord's Covenant with shouts of joy. Grabe nilang libaya. Yay! Dalo na ang presence ni Lord sa Jerusalem. Maka-enjoy mitanan sa presence ni Lord. Blowing of ram's horn, trumpets, crashing of cymbals, loud playing of harps and lyres. Unsa ka celebration. Perting bibuha para lang madala ang arka sa presensya sa Dios gikan kang Obed-Edom. Kabalo kayong soon, nalipay kayo ang Dios sa gibuhat ni David. Ug dunay wala malipay ang asawa ni David. Sa unsa maning haria, oy, nagpakaulaw man, gasayaw-sayaw man diha. Hari man unta ni, nangulo man sa pagsayaw, pagsyakit. Balo kung sa'yo natabo, sa iyang asawa, nabarin siya. Wala siyang anak. Wala malipay ang Diyos. Kung sa dihang bubuhata sa butang makapalipay sa Diyos, doon ay mga tao nagkalantia, nagkuana to. Naghimog-dili maayong mga komentaryo. Mauni ang akong paglantaw. Kung ingon ni Ana, ang pagtahod ni Haring David sa presensya sa Dios nga naara sa sulod sa arka, unsa may kinaiya nato karon nga ang presensya ni Lord kita na may nagdala. Kung ingon ana ang attitude sa usa ka king, pagrespeto sa presence ni Lord. Sa may kinaiya na to ron. Nagbitbit ng daaning presence ni Lord. Kita naman karon, sudlanan. Wala na ang Diyos isulod o ark. Nga dayungan pa. Kita na ang nagdala. Kita ang naagiri ang presence sa Diyos atong kinabuhi. Mga igsoon,
dili ba nga atong kinabuhi, kinahanglan kinabuhi sa pagsimba? Dili ba, dili ba nato lang taon nga privilege nato? Sa una, di takahi magsimba kung di ta musulod og building. Ba't karon nagbitbita. Ang kulang lang nang to is to connect. Ni anak to ang treasure. Ni anak to ang, ni anak to kining presence ni Lord sa atong kinabuhi. Usa ka privilege. Pero unsa man ang kinaiya sa uban? Taken for granted ang pagsimba. Usay maalaan ang pagsimba obligasyon. Pero karong gabi una, gusto sa justang tango na giganin. Because worship is privilege. Bisan pagdala ka sa presensya sa Dios, pero wa ka magsimba sa Dios sa espiritu kamatuoran. Unsaon man imo pagkabati nga naa siya nimo? Hindi mo siya ma-feel. Kundi ka muduol in worship kay mag-manifest siya, magpadayat siya, mapailat siya sa dihang magsimba ta sa iyan. Ikson, worship attract God. Kung mag-manifest ang Dios sa dihang musimba ka, ikaw personal magsimba sa inyong balay, dire makikauban ka sa mga magsisimba sa sulod sa church. Ingon ang Bible, God's Spirit will dwell in our midst. I know, nag-experience mo ani nga presence ni Ginoo sa Ginoo, pero ipalaluman sa Dios karong gabi una nga makita ninyo, makita nang to, dili di ini siya trabaho o obligasyon ang pagsimba sa Ginoo. Kung dili usa di ini kadakong party sa atong kinabuhi nga angay natong i-maintain o mahimo natong pagkinabuhi, to kay naa di ay dako kaayong buhaton ang Dios atong kinabuhi. Now, gikan sa pagtulunan nga gitudlo ni Pastor Oriel, unsa di ay ang benepisyo sa presensya sa Ginoo? Unsay benepisyo? Kung sa inyong balay ikaw nagsimba sa Dios, imong asawa nagsimba sa Dios, imong mga anak nagsimba sa Dios, nahigugma sa presensya sa Dios, unsa kay buhaton sa Dios imong panimalay? Una di ay nga benepisyo, mao di ay ang pagpanalangin sa Dios nimo og imong pamilya. Makita di ay ang epekto. Makita di ay ang resulta. Makita di ang resulta sa mga tao nga di lang diri nagkanta. Siguro diri maikay ka mo kanta. Pero sa inyong balay, silent night ka ikaw. Makaduol lang ka sa presensya sa Ginoo. Kapalo kay Ikson, kung dili permine mo, maisinati ang presence ni Lord, dili po ni mong malantaw kinsa ka at ubangan sa Diyos. Usay confident at takay ba? Mura tao kuan baka nang, okay naman akong kinabuhi. Okay naman. Pero, try to enter the presence of God. Himuan siyang habit ni mo. Himuan ni mo siyang kinabuhi. Morning, sa dili pa ka mukaon, dili pa ka manghilamos, duol sa presence sa Ginoo, simba ang Ginoo, awiti ang Ginoo, tinud-a, kaya ngunin siya, true worshiper, nangita niya, tinud-a na, di ba ang imong kinabuhi, makita ni mong epekto, kita ni mong, Lord, hambugiro naman dahil ko kaayo, Lord, dakar magkaadain mga dependsin sa akong kinabuhi. Kaya in the presence of God, na ay healing, na ay deliverance,
na ay kabaguhan, na ay bunga. God is blessing you individually. Iyak ang panalanginan individual ug ang imong pamilya. Unsa ka panalangin ang presensya sa Dios sa balay ni Obed-Edom? Wala gani. Siguro atong panahuna di sa kabaluon sa pagsimba, pero nalang ang presensya sa Ginoo. But karon mahimo nang tong ma-experience ang tugyong mabati nga naagyod ang Ginoo once mo simba ta niya. Pero kung narang Ginoo niya, wag yung kay gibuhat, unsa man nimo pagkalami sa presence ni Lord. Dili ka kayo nana, bisag na ani mong presensya sa Ginoo. Dili ka mo, wow, giayo ko sa Ginoo. Gitangtang niya ang akong dautan kinabuhi. Iyakong giusab, iyang gibak-o akong batasan. Kanusa man na nahitabo sa diyang miduol ka sa pagsimba sa Ginoo tungod kay dihang dapita ang magministeryo ang Diyos nimo. Diha ang dapita, mulihok. The presence of God will minister to you, will talk to you, makikistorya nimo, mukomfort nimo. Kung may sundili ko matakbang mga igsoon, morning, I get my guitar, bisa akong guitar, kung sa pertinang sakita akong kamot. Akong attraction ako, nga pagkabuntag. Dili siguro tanang panahon, muingon ka nga, ganahan kay ka musimba. Dili siguro, labi na kung kapoy kayo. Ba't kabalo ka, ginabuhat na ako. Akong gikati akong kaugalingon. Akong sutian akong kaugalingon. Uy, ikaw no, kinahangkang mo simba sa Diyos karon. Tukay ang Diyos takos o gangayan. Tukang ang Diyos pala. Kinahanglan akong kaugalingon, ako na siyang istoryahan. Ang mulingkod ko, ang magsugod kog simba, magsugod kog sulti sa Diyos kung kinsan siya, ang maganoy na ko sa pag-awit sa Ginoo. Mga igsoon, di na ko maisip. Mga luha og sipon. Because sa dihang musulod na sa presence ni Lord, walay limite ang mabuhat sa Diyos atong kinabuhi. Walay limite. 2 Samuel chapter 6 verse 11, the ark of the Lord remained there in Obed-Edom's house for 3 months, and the Lord blessed Obed-Edom and his entire household. Gin-courage na ko mga magtiayon, gin-courage na ko mga batanon, ayaw ninyo himuag pang-pangatarungan nga bisi mo, ayaw ninyo pangatarungan nga bilar ko, ayaw pangatarungan nga kapoy ko, di ko kuan hatag og time sa Ginoo. Igsoon, ikaw ray naghatag og kuan sa imong kaugalingon og boundary. Itagaan lang nimo og babag ang pagministeryo sa Dios sa imong kinabuhi. Growth, ang pagtubo spiritually comes from the presence of God in worship. Unsa man ang imong sitwasyon sa imong kinabuhi, bisan pag nakay giatubang, simba ang Ginoo, tugay ang Diyos makahimo sa pag-usab sa sitwasyon sa imong kinabuhi, sadang buduol ka sa Diyos. Lisod usahay nato musimba sa Ginoo. Lisod usahay na ito, muduol na tayo problema. Di tayo magmuduol sa Ginoo, kaya tayo problema. Pwede na hinoong si Piyata. Namatay akong bana, sige na nung kuduol sa presensya sa Ginoo, nawala ang kaguol, napulihan sa kalipay, sa presensya sa Diyos. Kung niara man lang gini, ano si imang kagilak? Kung ako naghilak, namatay akong bana, naghilak ko sa presensya sa Diyos. Unaik son, number 2, unsa di ay ang benepisyo, opportunity of blessing, increase blessing. Gusto ba kag increase? Tingon diri sa 2 Samuel 6:12. Then King David was told the Lord has blessed Obed-Edom's household and everything. Isultian si Haring David, kabalo ka, ang presensya sa Ginoo sa ilang bidong, di lang sa bidong, mag-iihang pamilya, ang panalangin. Everything he has because of the ark of God. Munang si David, tingnan siya, went there, ato siya, and brought the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with great celebration. Number 3, unsay blessing, maadik ka ni Lord.
Siya gustong ma-addict ni Lord. Ma-addict ka. You will enjoy God's presence. Mag-enjoy na ka. Mag-hungry na ka. Mag-apas na ka. How ang na kung dili ni mo, di ni mo mapuyan ang presence ni Lord. Mubati na kang uga kung di ni mo mabati ang presence ni Lord. Na inay something nga, kanang kuan kanang murag maghiwasa na ka. Usay ko mag-travel, bitaw ko, usay mubura kayong time na mo. Labi na kung na yung conferences, gamay kayong time sa pagsimba. Makulangan ko, pag-uli sa balay, maninuon ko, Lord, gipag-gigamingaw na giyugo kayo ni mo, Lord. Pirtig yung mingawa, Lord, giuhaw na giyugo kayo ni mo, Lord. Ah, dito hinilakay, dito hinapaay, dito pabusugay, walay limite. Ang pagkawan, anak, ang tanang kakapoy madrain, ang tanang kabalaka, mga tangtang, mga igsoon, the best solution, maintenance, aron makapabilinta, nga makapabilintang connected sa Dios. Walang ta mag-apa sa panalangin, tungkol kang panalangin, musunod rana. Maintenance is a life of worship. Obed-Edom, from a house, from a worshiper, na-promote siya into a church worshiper. Sa ito pa, muna yung nakatunan ako, salamat ko, Lord, thank you, Lord, na nakatun ko pagsimba ni mo sa among balay. Dahil pagsulod na ko, ugtigumanan dito sa church sa Osamis, dito ko po nakasulod, siniusa nga pagsimba. Namasok ko, ugsimba sa Ginoo, sa among panimalay, kung nadala na sa sulod sa church. Si Obed-Edom, wala magpabilin dito. Wala ng presence ng Lord dito. Asa naman gidala? Si Jerusalem. Asa? Si Obed-Edom, kay ganahan ka siya sa presence sa Ginoo, nahimu siyang doorkeeper. Mag-asher na lang ko. Kay nara din ang presensya sa Ginoo, bahala nag-asher ko. Basta na ang presence ng Lord. Amen? Ingunana ang mga tao nga nahimu ng mga kuana ba? Kanang nakakuan na yun, unsag yun yung presence ni Lord. Mga igsoon, serving people is the result of our relationship with God as worshiper. Sadang magsisimba tayo ta sa Ginoo, butangan tayo ta sa Ginoo, kilabihang gugma sa iyaha, then mo resulta niya gugma nga to sa uban. Kanang resulta di ay passion, kanang passion bitaw, hilabihang pagigugma. Di nakamalipay kung di ka kasimba, murang wala na. Dayon, ang imo pong kinaiyan nga dili nimo tinuyuan nga maduna na kay concern sa tawo, duna na kay kahangawa sa tawo. Kuna maglantaw lang tawo ko ninyo diari, oh God, wala na ko kakita kaayo ning tawhana, Lord, asa na ni si Juan, Lord, I pray makabalik. Nalipay ko, nangita ko ni Ryan, nara si Ryan dito ko, Lord, si Luloy, and ko, Lord, nara si Luloy. Oh God, concern sa kadaghan ninyo, nakapangita pa ko ninyo. Sibot sa mangita ko, kung si Sol, wala ko kita nimo. In the presence of God na, ha? Kung di mangita ba, kung ako alam, no? In the presence of God, mangita siya sa iyang plak. Asa naman ni sila? And Lord, ang uban rawan na po ko ka-memorize. But that is the passion. Dili, mga igsoon, ang pastoring is a gift. Kung pastor ka, di ka worshiper. No. Ang saka pastor nga magsisimba, mutakod na sa mga tao sa sulod sa church. Ang boto na takdan ba muna ko? Kasi sa 3 services, baya, kita ko ninyo diha, bisag magwalay pa ko. Kita ko ninyo nagtindo ko diha pag praise and worship. Di na ko imis, bisag gamay ko sa kakanta, di yun na ko imis. Pag maka 15 minutes, 10 minutes gani, magdagan ako na, why? I'm hungry for the presence of God. Kabalo ko nga ni ang Diyos, nagdagan ko. 3 services na ako diha, maglingkod ko, magsimba, magluha pa ko, maghubag ang mata. Why? I love the presence of God. Ug mauna ang maintenance na to. Dili yun ta kabitaw sa Ginoo, because kanang muna siya ang mukonek na to sa Ginoo. Muna ang muhawid na to sa Ginoo.
ang mga taos tong palibot, ang mga kauban na itong sa church, daghang kapakyasan, daghang mga kakulangon. But when you are in intimacy with the Lord, di na nimo na sila makita nga ingon ana ilang mga kakulangon, kay makita nimo ang perfect na Diyos nga imong gisimba, imong gihalaran, imong gihigugma, nga nahigugma nimo balik. Mga igsoon, makita nimo God will bless your house. Panalanginan sa Ginoo imong mga anak, imong pamilya. Unsay na animo, panalanginan sa Ginoo. Makita ng resulta. Inyong balay malinawon. Walay magsiningkahay sa inyong balay. Kung nay musulod sa inyong balay, makabati sa presence ni Lord. Tungod kay, dali ra kaayo ang presence ni Lord kung ikaw pirming nagduol niya. Dali ra kaayo ka. Samaras, magsantik anak, bati tayo mong presence sa Ginoo. Ang pagsimba para ragayod sa Diyos. Apan makahatag usab ni nato binipisyo. Nga nagsimba kaniya. Makahatag usab ni nato binipisyo. Unsay binipisyo sa tuwa? Blessing. Murinyo ni sa atong kusog. Usay kapuyan bitaw ta. Labi na kung nainyo trabaho sa badong, kapoy ka pagkabuntag, magkuan, mag-devotional. Usay pag yun, pagka-domingo, kapoy ka, ay Lord, simba, dili, simba, dili. Pero simba, yung ka, bisag, ikapoy ka. Pag-abot na rin, unsay na itabo ni mo. Kung gitinood ni mong simba ang Ginoo, mugawas ka rin yung imong kusog. Mura na po kang ulupat. Renew your strength. Ang imong pagtuon, angat na po. Basta musulod lang ka diri, ang imong katuyuan is worship. Muna nga mo ingon ko sa imo ha, kung mo anhiman lang ka o mo simba, ayaw pakyasa nga mo abot yun ka panahon sa pag-awit o connect diritso. Bahala nag nakasala ka ina ang Ginoo, Lord nakasala ko but I want to worship you. I love to worship Lord. Ganina Ginoo napakyas ko but mo anhi ko kay mo simba ko nimo. Mo anhi ko Lord kay mo simba ko nimo. Tinud-a siya, awita, bisa di ka kasabot, kanta usahay, di ko kasabot, kanta usahay, di ko kaapas, but akong gitutok, ni aka Lord, ni aka, bisa kahal ko mga otana, because ni ang Diyos. Ang importante, ni ang Diyos. O angay siyang simbahon, angay siyang pasalamatan. Unsa kay attitude ni mo, ning abot ka dire, offering na. Unsa may nakuha ni mo, ya wali na kani abot. Gansi kay ka. Anong gansi ka? Ipangita ka sa kinuhula mong kadiya. Makasimba nung ta ka niya. Ay, paninong di ka kabalo. Di mong kabalo ka in English. Eh, bahala na rin kung sana Espanyol ba na niya. Importante, Lord, niya ka. Yes. Yes, Lord. Ni aka. And I lift my hands. Balaan ka. Gigugma ka na ako. Oh! Gusto kang bagoy mong kusog? Pagsimba. Presensya sa Diyos. Ikapoy ka? Di ka mo simba? Tanaw lang kang TV. Nag-basketball ka? Nag-gym ka? Dili na siya. Dili na siya. Ang tambal sa spiritual kakapoy. Ang tambal ang presence ni Lord. Kung makasimhot lang ka kung musimba ka. Ha? Amen? Makasimhot lang ka kung musimba ka. So, aron mabago imong kusog espirituhanon, igsoon, Psalms 122 verse 1, I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Manimba ta, yes! Sayo kayo. Ako'y first na sa lingkuranan. Pasugod o prayer, kabati na ko sa presence ni Lord. Amen? Pakpak pag gani. Wa na. Kinsay pakpak lang, kabati na sa presence ni Lord. Kana, nagsimba na silang balay permi. Pero kung nahurot ng kanta, nang huy abaka. Unya, ning gawas ka, wala laki lami ang praise and worship. Oh no. Kaysa may way lami.
Asik ikaw. Kanoon mo, komentaryo ba tayo sa, bakit hilang may ambres ang usip, oy. Pero ang uban pwede nang hilak. Ang uban pwede nang connect na kayo. Siya pa di ay. Naku, wala di ay ma-prepare ang iyong heart. No? Iksaon, isultian ta mo ni ini. Because this is my life. Kung akong na-experience, unsa di ay ni nga klase sa kinabuhi. Do siguro mingon ka, it takes time, but ang benefit daily yun ni mo makawangan. Ang Diyos mo bago ni mo, magpabdayon siya pag-restore ni mo. 60, tangutan ako, gaginin na ba? Doon ay tao, 67, 66. Kulod, pwede naman itong tigulangan niya, Lord. Tanakos ko sa amin, tigulang na kay kulod. Kung, mura man ko, ba't, sa kung nuna, mura man ko, 30. Walang komentaryo, huna-huna ra. Iko, huna-huna na kulot. Kapulo ka, huna-huna ko, sayaw mo ambak, kaya pa man ako. Iko, kulot, ang uban na, unsa naman yung uban nga, halos di naman kalakaw. Ako mag-60. Unsa na ko dahil, mag-69 ako. Iko sa, feeling lang na mo, pastora, pero sa kamatuuran, hamtong na ka. Pero kung maglumba ay lang tao pagsimba. Di po kung yung winner ko. Kitang tanan winner, kay mo simba ta sa Ginoo. Manindog mo, Magson. Manindog mo, Magson. Ang pagsimba, makapasuod na to kang Jesus. Ang pagsimba, mupabati ka na to. Na may mga panahon nga mubati ta, discouraged, mubati ta nga kita na lang, mibati ta nga kanang sinalikway sa simba, pabatiun ka sa Ginoo, nga love na love ka niya. Sa simba, pabatiun ka niya sa iyang tandog. Sa simba, pabatiun ka niya sa iyahang tingog. Sa tingog mo, malipay ako. Sa tandog mo, malipay ako. Og ni apalas, panglingkod sa mubalik. Kinsay nakapay speaking tongue dire. Itagaan og pinulungan sa Dios speaking tongue. Igsoon, usana sa akong gamiton every morning. Before ko musulod, og awit sa Ginoo. Ana akong anak sa sulod, makakita na, magwara-wara ko speaking tongue. Speaking tongue, makapaligon sa imuhang spirito. Strengthen your spirit. Huwag makapa-energize ni mo. Shanda baba siya, kaba shanda. Buntag mo, karaba shanda. Tuyok na ako, mula ang exercise sa sulod sa balay. Kura ba ya, sanda, kura ba siya, kaba sanda. Yanda, baraba sanda. Akong game 15 minutes, shanda baba ba shanda. Shanda baba ba siya, kaya ba sanda. Huramba sanda. Human speaking tongue, lingkod ko sa akong bangko. Guhas kong guitar. And just come to the presence of God. And complete ang adlaw. Dili ako. As pastor, dili ko stress. As pastor, dili ko bugat. Because sa presence ni Lord, tanan, ingon ang Bible, umari ka tong gikapuyan o gibudlayan, papahulayon ko ka. Samtang na ka sa imong lingkuranan, di lang muna ko patindugon. Nyata ka ron sa time na i-experience na to, the presence of God. Nga wala'y untay usa dire nga malabyan tonight. As we connect ourselves to the Lord, atong i-connect ang Espiritu niya sa atong, the presence of God sa atong sulod. Sa Espiritu sa Diyos nga nadiri karon. And batia karon ang gugma sa Diyos sa imuha. Gusto yun siya kayong muduol kaniya. Kay naaniya ang tanan. Makahimo siya paghatag sa tanan. Father, uban sa kasing-kasing nga mapaubsanon, Lord. Moingon minimo, Ginoo.
kinahanglan ka. Kinahanglan ka na mo, Lord. Kinahanglan ka sa among talag. Kinahanglan ka sa among lawas. Kinahanglan ka. I pray, Spirit of God, magbutang kag kauhaw sa sulod na mo. Kagutom sa sulod na mo. Sa pagsimba, Lord. Tugak ang pagsimba. Pinakataas ka na nga purma, Lord. Sa pagdila ka niyo. Kung si David, di lang kay si David ang nakabaluan. Kami, Lord. Kami, Lord. Himo aming magsisimba, Lord. Sa Espiritu Kamatura. Amo kang gitugutan, Ginoo, nga mosuroy aning dapita. Gitugutan ka na mo nga muli sa imong mga kamot and just comfort everyone, Lord, with your presence. Ang kalian na mo sa uban, Ginoo, naaka sa among kinabuhi. Sige, individual dool sa Diyos. Pag-ayo sa Diyos. Karong gabi yun, natagbawon ka iso. Drink. Jesus is the living water. Yes, Lord.
Amen.